Kinsa may pahiloon ako dito sa akong manggahan. Uy, hugaw na kayo ba? Ay, Paploy, alis agad! Uy, Kap, unsa ato Kap? Ako'y tuyo ni mo ba? Oh, unsa man na Kap? Bisag unsa? Di ba dito man mo gatambay sa akong manggahan? Oh, Kap, dito may gatambay kay landong man ko dito ah. Ay, sakto. Pangyo ako, be. Kamu may gatambay dito sa manggahan ba? Hiluan na lang to ninyo dito, be. Kaya daghan kay dahon. Pastel lang niluan ram. Di ba problema na Kap, kami bahala. Oh, naay 4 oh. Unsa man ni Kap? Ngayon na ninyo na ha. Tumil? Oo. So, may problema na. Katong manggani mo, sinaw lagi to. Pwede na tilapan ang kuha na to. Kaning Sura ha? lagi. Basin pag adto na ako dito. Ikaw kayo. Sige Kap, patulong ko Kap. Salamat ani Kap. Taro nga ha? Siya nga di sa tugapon bay. Wa ko kagit over ato ba? Tonton ka. Imo kay biyaan gud nimo. Yawas ila ditong hotdog bay. Ha, basta ako ay problema kay buso mo gapon kay namo kay Christy Pata. Ay, yati, ang William ay wag ginanawag ba? Oh, Tanchong. Asa man yung kauban? Wa man lagi. Asa mas Paploy? Amo to tawahan na to. Pero ingon mo to siya nga mo apas to sa dire. Sure ka hatong amuan hidere? Sure lagi kay ana mo to siya nga manhi siya. Timing ko kayo kay namo diri tanan ako ingon sa inyo ah. Ay, makaligo ni kasilak. Ligo ba? Oy, good news na. Si mga ligo kasilak si mo kabuang. Gikan ko ila Kap ba nakaagi ko dito. Nya na si isuko sa to ah. Si kapitana katong siksi kayo. Idol kay nako to ba? Tukar po nang kauwag ni mo Tansyong. Usa day sugo ni Kap day Pap. Ang sugo ni Kap, kuan man daw total nga diri man tagatambay siyang manggahan. What if ato daw niluan ang mga dahon nga nahagbong diri sunugo na to ba? Kamay na rin sa mura na. Di ba ito masugo sa balay kini hasta kapuya? Oo, jud. Tama lang. Sige, dili mo. Sige, niatag ba sa kalibo sa Amtik do kaning mga tibagak pa sa kwarta na oh. Noon sa mga tingdulat dre. Sige na, sugdan nato ni. Isa. Nani ang may tabo? Bahinon tamo. Bilang buk. 2, 4, 6, 7. Inani ang may tabo ha. Kay pito man mo. By group mo. So naamoy, partner. Dua-dua. O upat mo ka grupo. Isa, Paps be. Kano sa man opat ka grupo ang pito ka tao? Sus dams, ginoo ko nimo. Hinaya gini mag-brainstorms. Oy! Bata man bitawong gingon. Isa ra man ko. Nga sila dua-dua. Ginoo ko. Isa ra gyud ka tao dams. Pero mong lawas pang duha man. Kamu po, tapon yung mga kandingan ni. O sige, nani ang may tabo ha. Si Damulag ra isa, Ulit og si Jikoy, Bantoy og si Anjo, si Tansyong og si William. Unsa naman po dams? Kung duha ko katao, sa ato pa ang sweldo karon double pipot. Inuang mo na mo sa tuon mo halidi. Suggest ram gud to ako gud. Ay sa papi. Kung ikaw na rin magkauban na mulag para duduha tayo sa tanan ba? Ang trabaho na ako diri, ako'y mo monitor ninyo. What? Ako ang mumando sa inyo. Ah, binuang man ay mo paps. Pariyar tagbahin nya ayahay kay kag trabaho. Di ba? Bitaw. Ayahay ka. Naunsa day mo, relax lang. Kapalo na baya mo nga idol nga ko to si Kapitana, wa na ko nagpabayad sa iya ha. Kini sa kalibod diri, kamo ray mo bahin ani. Ay, mo kapil ka sa bahin ba? Ambil na pas ako bahin. Ano mo bahin ani? Trabaho sa mo. Ako pa naman pantay monitor mo. Sila. Trabaho. Ikaw nganong na pa man kadiri? Kita mo si Pap. What? Si Green Hills. Green Hills mo kabuang trabaho sa dito si Paan nga ako ron. Monitoron na mo yung isa ron ha. Sugod na. 1, 2. Asa mo to si William oy? Ana pagkuan bakit na isa mo? Naon ka na Tanjong. Ana kamuta. Ani malabay ya kanay. Muta ka muta. Wala ko basta nang pero makuha ko bahin ba? Wala jo karong adyo. Sa kwarta na to. Koy, tama na ito gibuhat, Koy. Oh tama lagi ni. Matapok ra man gud ang dahon ani tapos relax pa jud kita. Tay ka ha. Uy, 20 minutes naman ay ko nag-relax diri. Sabiyon sa nako to, kumusta na tong mga pangbuhat ato? Sige na yan. Buat andi hapit namin udaran. Asuna. Basta na ninyong trabaho re. Ay boss, halin na. Ay, good. Kadaog na. Kada ubi ba niyo maayo kay para makakash out na mo. Sige boss. Hindi, ngay, sabihin pa na ko tong uban ito. Sige, amo sa Pasiga na. Alingon na mo ni.
Ayar po ano itong kuandri sagbot eh. Ito, nga ako kadamulag. Di po ako. Dali. Hindi na, Jo. Grabe po sila makapaso eh. Hoy! Grabe mga sudan. Abot naman sila. Kaya na. Isa naman inyo na. Sige na. Oo, tara. Padung na, padung na. Sige na. Ang piling aso dito oh. Grabe na ganyan, hoy! Bags naman. Ayo, tanong sana ko eh. Hoy! Pakain ka! Isa bang ka nga, di bang ka mangatag? Mangatag ba kay kamay? Kaya matapok ito? Paningkamot, paningkamot. Sige na, purmugin ka. Dili ka, mangatag, mong kagon. Ay! Buang-buang yung makator. Di ka baluha. Ano mo lagi bungkag? Uli, nabuang yung bungkag. Ano mo lagi bungkag? Bungkag, bungkag, bungkag. Galing ka na mo to. Ay, piskot yung mga bataan ni dula. Dula naman ni noon. Pantay lang mo, balik ako. Nadyo, okay na, Jo. Hawa mo! Yung sama mo! Laptop na kayo, buwan, buwan! Okay! Okay! Tutong inat kayo! Napalo mo ba na? Hoy! Hoy! Ano na dyan? Ano, bre? Puta, may dulas tikoy mo ba nyo? Ako ba itong kano? Siya ko pa, sangawat sa mong tinapok. Namali po kang istorya mo ang akap. Init, may kaya kong gitapok dito. Kamong buangan mo ba? Pero tigil yung badlungon na. Ah, sila rin anak, Paps. Wadyo ko ilabot. Okay, labay yung sagbot. Ani na lang, kamong tulo kauban, dali ah. Kamong tulo? Kaubin ninyo ni. Pagbalik na ako, dali, guway aso, makita na ako. Dito mo, bahina ng sa kalibo. Bahala, gid mo. Lagi. Apo, ayaw ka. Uy! Basta baka kami! Nalihigda ko eh! Ulitin niya, alin, kamutin! Gusto mo ni? Uy! Dili man siya akong dauban para madali ka! Ano? Uy! Ay, mo ni daro-daro? Uy! Uy! Apok bitaw tinuod mo! Apok ko! Sino kaya mahuman? Matibagda ko, igang kaya. Suman namin dito! Very good. Wala na. Awan yun. Awa na kayo! Tama mo ba? Ay, very good, very good. Wala ka mga kontrolo ah. Sige. Nita! Alangan nga, himong kung nilagsilhig. Unsa pun mga bataan eh nga. Alangan, pakyawan ni Paps no. Sige na, kasot na. Lami na kayo paaso ah. Ay sa Paps. Simpili ta makanpus ka kita nagpag-snack ba? What? Tingnan nga ko eh. Uhaw kayo pagkab yung kutumo. Bitaw, may ito. Okay. Bago na ito ni Bain-Baino ng isa kalibo. Ay, bago na ito Bain-Baino ng isa kalibo. Atos ako dito ilang kapitan na request akong snack ninyo. Ay, Pakloy! Balik sa dilbe! Malihok na lang kung laboy atong bitsabi kay daot na manggod to. Ahman. Kaon sa nako, kadali lang. Azim, abot ko. Dala Pakloy, ah. Ay, maano ni ka? Ano na ni? Uy, ano pa man din sulod ka? Lagi na sulod, pero katong naging adlaw, pamanggod na. Maupon. Sige, sige. Ako na ba na? Lamay ko ni. Tarungan niyo dito, ah. Sige. Kaya, uy, gutom na kayo ba? Oy! Ulat na ba? Isa, oy, hindi sa ninyo. Darang sa kalibo, Bain-Baino. Ako'y kunit. Tarungan na. Sina, pagsak na mo diha kay muuli na ko. Pasi na ko. Hindi ka maaawin ni Paps. Inyo mapel. Kaya na lang. Sige. Matay. Mastum lagi ni pizza. Ang tama, kakaluma lang malaki. Lamang ko ni Pinya. Oh, tama dai no. Durante, makikatoy. Eh, saan? Waknis yung balay? Hoy, dam. Ano? Nung sa mas damulag, nanggahi man. Ay, murag di atake ni kay init kay ganina. Hala, pagda na, kay painon ng tubig, pagda. Hoy, tabangin ko koy. Uy, Tanjung, magtubig ba? Pagdali, pagdali. Sige, kadali lang. Uy, Tanjung, pagdali. Ay, lawatan, Tanjung, ay natukar na magugaw. Sorry, Dan. Abi ba nang giatake ka? Iskot kang buhanga ka. Basta pag yung bawa, asa manigikan. Ay, mo ko gining arinula ni Lola. Animal ka, Tanjung.